So, bless everyone. So, number 2 to mga igsoon. So, unsa man ang hitsura sa atong bagong Jerusalem o the New Jerusalem mga igsoon. In Revelation chapter 21 verse 11 to 19 mga igsoon, the great high wall with 12 gates, mo kanang hitsura mga igsoon. 3 gate each sides, east side 3 gates, south 3 gates, then north 3 gates, or west 3 gates, mo kanang mga igsoon. Then the city wall built on 12 foundation stone. Ang dingding sa syudad gwapo nga bato ang gibutang-an ng mga igsoon. Then written name of 12 apostle og nakasulat ang pangalan sa 12 ka apostoles. Then the angel measure the wall gate o gisukod sa angel ang dingding og bulawan pagyud ang iyang sukdanan mga igsoon. The city is perfect square, wide and high, kalapad or kahabugon. Magsuon ang sukod sa square mga igsoon is 1500 miles ang sukod mga igsoon. Made of jasper, city was pure gold, clear as glass, and foundation stone of the city. So ang foundation sa city kon mga igsoon is mga gwapo kay nga mga bato. Mao kana all glory to God. Thank you Jesus. Jesus loves you and I love you all. Bye.